Straight to the Ato point. gigahinag oras may gala kay ni astong si Bianan ron ang atong mayor-elect sa Cebu City may gala nga si Engineer Mayor-elect Nestor Archibal mga sukit tigpaminaw. Atong mahinabi ron buntaga mga kaigalaan. So una niyang pag-ari before election to, no? Ato sa nahinabi before election niya karon kung pa sa kandidato pa pagka-mayor karon daog na gyud. Muna nga niya karon so si Bianan atong hinabion pagbalik mga kaigsunan. Okay na ba atong names? Pakita ko no names. Alang sa atong mga listeners sa radio o sa atong social media mga kaigalaan, atong hatagan o kapagtagad. Asa man to si Kwan? Nana, okay na, di ara. Mayong buntag Mayor-elect Nestor Archibal. Good morning. Mayong buntag Attorney Arfel sa inyong istasyonan o katong nagpaminaw. So, kumusta makabilite na pa-birthday di ay? Oo, salamat. June 2 ang akong birthday. Okay. Nganong dito man ka mga kauban nimo katong mga vendor sa carbon? Imong gipili dito? Well, ako gikan ko sa common nga tao, so ang ako nga maka-join ko nila dito sa carbon niya. Sila sad nagtabang nato during the time sa election. Nag-campaign good ni sila. Usahay walay paninda. Oo. Yeah, basta makatabang sa campaign. So nagpasalamat ko nila. That's one way of saying na apart ko sa inyong kinabuhi. Oo. Kuan kayo no katong eleksyon na ba kay in fact pag istorya nato diri ado na pag ganito survey gani sa gipahigayon tong mga survey sa San Carlos man tong survey nga ikatulo man kadto. Number 1 si Raymond, number 2 si Mike, ikatulo ka. That's correct. Oo, katong pagkakuan pero layo-layo pa to patang mag-interview atong panahon na. Unya kuan ba ang pagsulbong bitaw nimo paghuman nga kana na ang nya pag-istorya na to nga medyo alanganin ta kay siyempre di ka sa administrasyon walay kwarta walay kuan na no nya mga kapitan gani duhan na nabili nimo yeah, upat ka kapitan upat ka kapitan so medyo kuan ba unsa imong tan-aw mga factors nga despite niya ng upat ra ka kapitan out of 80 barangays good upat lang imo pero kumbati gyud. Yes, ang atong gihimo considering na upat ra gyud ka kapitan, so wala ta dito sa kapitan. So ang atong gihimo dito gyud ta sa ground, no? Ang ato gani yung gihimo nga adto sa family to family. Kay ang nahitabo kung manganghid mi sa barangay nga mogamit mi sa kanang ilang complex, dili man sila mo sugod. Kunya kung naay ginagmay nga pulong-pulong naa sa dalan, tan-awon man nila kung kinsay ni Joen. Kunya dili tagaan og kanang permit. Dili tagaan og kanang ayuda, ilista man. Oo. So ang atong gihimo to padulong sa balay sa mga families nga gikan sa one family adto sa sunod nga family. So mahimo ra gid no kay sagaran magandang murag bitaw sa normal nga eleksyon nga mag-independent ang kapitan pila ka kapitan ila pila ka kapitan amo mga leaders ba. Pero kining imo unique sa ni. Usa po ni nga eleksyon sa Cebu City nga murag tagaan og case study bitaw nga despite the fact nga out of 80 barangay captains upat ra imo pero kumbati ra. Ang medyo kuan lang you need time. So sayo alas 5 sa buntag mulakaw ka na then ari ka sa south then ngadto sa hapon adto sa gabi adto sa ka sa north area so or Bali-Bali. Plus the fact na ay mga initiative like handshaking so importante sa na para sa amo na areas like Carbon, Pasil tagaan nimo siya pagtagad because it's not only ang vendor sa carbon nga naa ang mga tawo nga mamalitay nga makakita sad sa area nga okay mao ni usa ka or mga kandidato nga nagtan-aw para gyud dito sa area kita ganong pagtagad. So kato pag istorya nato ingon ka nga kinigong mga kapitan nakasabot na sad ka kay presyoron man sa lagi nya ang mga projects ang mga gasolina sa barangay may banan man so simpre kasabot na sad ka sa mga kapitan. Panalitan karon mayor na ka ikaw na may nidaog ug mingon mga kapitan nga mayor pabalik na medihan nimo unsa man dawaton nimo na sila. Anyway, dawaton no pero we should understand nga naa say mga tawo nga nagtabang nato nga dili kaalyado nila. But sa panggobyerno considering na sila may kapitan unya ako umaunya may mayor there should be a coordination good ngadto para nila. But regarding sa pag-support kung naay election in a way so maupan ay angay timbang-timbangon. There are some leaders nato nga marang magkasinabot man kung atong mapasinabot sila. So dili day usa ka conclusion gyud no nga okay na ka naman nimo kapitanan nimo but ikaw upat ka kapitan ra pero kung bati raman sa to pa
lahi gyud ay dili kay maginipanay lang ta sa number of leaders kundi ang katong ground gyud. That's correct. Sila may mubutar. Attorney Rafael. Oh. Bitaw kay na may uban gud nga naanak ko tanan kapitan, naanak ko tanan kuan. Dili kumpiyansaan nimo ang tao dito. O karong eleksyon na ba? Amot mo to mo uyon baka ka sa kong observation Mayor Archibald. Karong eleksyon na very unique ang ipakita sa mga Subuanon. Yeah, that's unique. Unya beside the fact nga kinahanglan eksplikahan gyud nimo ang tao. Because the moment makasabot sila nga mao din ini gipanghimo either maayo or daotan, at least masuod sa ilang hunahuna og sa ilang kasing-kasing, no? Like for example, among gipasabot nila nga well, number one, ang kaning gihatag sa gobyerno nga padung ninyo as ayuda dili ni kwarta sa politiko or sa mayor or sa konsehal, kwarta ni ninyo. Now second is makikita mo nga gihatag ni nila karon during the time sa election, ani nila gihatag during the time nga kanang ulayo pa. In fact ikatulo pinili nila. So dili nga kanang tanan tagaan. Now ikaapat among gipasabot nga ang mga programa na himo namo before is the same program nga maoy ilang gipadayon karon. In fact, kung ilang maganing gipadayon ang uban wala matarong or wa mapunto sa unsa gyoy main idea sa like sa ordinansa. Like for example sa scholarship. Scholarship nato basically is niingon ang atong ordinansa nga ang tanan nga mga bata nga mo graduate sa high school, sa public school are all scholars sa atong syudad. So that mao ginay main nga kuan gyud nga intention sa ngalan tong ordinansa. Pero ang nahitabo giusab nila. Giusab nila in the sense nga ang mga bata tagaan og exam. Second, mga og certification sa BIR nga ang ginikanan duha gyud both mother ug father nga kanang dili kana bitawng dili siya dato, no? Ang iyang level sa sweldo mubora. So mao ni nakasabot ang tao nga amo sila lang gipasabot nga katong panultihon nga tukba ang paon, iluwa ang taga. So tukba ang ilang gihatang because that is our money. But the thing nga imo silang butahan kay gitagaan kanila, it's not. Mao na siya nga taga. Once ka mataga ka, gikuha nila ang dokumento, ang mga kwarta pa doong gihatag nato. Pero ang uban nga mga kanang serbisyo, nakuhaan ang kwarta. Kay gihatag man nga as ayuda. Kining Mayor Archibald, of course, maingon ko expected yan na kay taga north man ka. But mabutang man tog solid north, kay taga north ka. Mas solid south man sa Kistumas nga imong bias running mate south man. Pero asa man gyud ka nakakuha daghang boto sa north o south? Puparihara gyud na siya Attorney Rafael. In fact, out of 80, 40 plus nga ako gyud gauna. In fact, ako ganing nabantayan, aminaw ko sa radyo, ang inyong mga reporters dito gani sa Kamputhaw. Dito sa area where ang atong mayor ni Butar. And the other thing is lingadto ang inyong reporter sa Guadalupe, where ang atong kanhing mayor dito sa Nagbutar. So makita ninyo nga at this very kanang ang presento nang apilde sila. Apilde bitaw? Mo nay grabe sa precinct nga ilang precinct pilde, Kuya Otong. That's correct. Yeah. Kaya mo manggi ko na mga reporters nga usa mo cover sa kay tuluman ng katong mga mayors, apil pa na si Yogi kato si Kwan. Atangan na to inigbutar, inigwan. So ikaw dito Kastalamban, kumasayop, nya si Raymond sa Kamputhaw, si Buike may nag-cover sa Kuanpod, Guadalupe, si Mike, dito si Kuanpod Buen. So di ko na ginamo. Tinubitaw no pildi sa silang precinct. That's correct. So ang ato nakasuhop gyud ang kanang pang-campaign strategy nga atong gipanghimo, no. Besides the fact nga nabiya tay mga scholars nga na in place na sa mga lugar where tangtanan barangay na agani kita. Although dili kay na nakadaghan but naka-base na siya. Asa may mas daghan gyud nga mga bulto nga mga votes nga nahatag nimo taga bukid or taga along the roads? Sa tinuod lang naguol ko sa bukid because where asa ko na tao dito man ko nila kulata hinoon. Pero ang mga dila sa along the road gabi no. Along sa center. Urban sa center dako kayo ang akong mayoriya. So dito sa bukid hinoon where dito ko nagdako. Di lamang kung
wa mo ko nila tabangi. Although sa akong natauhan sa Siraw, I think naara ko'y 17 votes na kadaog ko. Okay. But all others wala. Ano ka unsay factors nga ikaw taga Bukid og magtinabangay ta mga taga Bukid? Unsa ba hinuon nga dito mahinuon ka nakulatahan? Mao gyud nay akong punto nga you should be very proud kung naamoy taga Bukid nga mayor na mo because kailaman mo na ako. I know kaila gyud na sila tanan ako. Ikan gyud sa Lusaran, in fact Lusaran padulong din higyud sa Bakayan. Ilandong gyud ko nila because dito bangko sa Siraw na tao. Kunya tuyok-tuyok yun ko sa mga barangay. In fact, dito sa South, nagtuyok gihapon ko. So, ako ni silang gisultihan na gani gibutang na mo to nga tarp nga kanang atong suportahan ang atong igsuon nga taga Bukid. So, ato ginang gibutang all around. But dili sila kasabot. Dili siya ka realize nga tabangan nato ning atong taga Bukid. Siguro tungod sa kahadlok nga kapitan ilang piton man gud sila sa mga kapitan sa Bukid. Pero di mo makita, no? Karong eleksyon na ba, bisa ka mga leaders, mga kapitan, wa ni mo. So, istorya na to before the election, medyo mura ganig... Talanganin. Okay, mga kapitan. Pero inana, no, nga, ang mga kapitan, leaders to, pero ang mga tao, mo ni mo tingog, lahi yun ang tingog sa mga tao. That's correct. Unya, ako sang na bantayan, Attorney Rufil, nga ang mga batanon na nitabang yun ako because many years daghan kay mga bata grade 1 pa sila mo adtos balay because ang akong balay pila na mga 25 years so bisa grade 1 sila karon nakabutar na sila makita yun ako during the time magsuroy mi nga sir kanang kuan ko kanang member ko sa SK nakaadto ko sa inyo tabangan ka na ako. So nakita man nila gyud kung say akong gitrabaho for so many years. So ang ilang mga amigo na sila yung mga Facebook, so kanat-kanat ba. So mao nay akong nabantayan. Pero tan-aw nako ang mga butante, lahi man mga butante ron, grabe kay sila kakuan. Tinuod gyud nga maayong pagpangupras kis mga butante ron. Pero ilang butaran katong sakto gyud ilang butaran. Yes, that's correct. Karon usa siguro sa gitan-aw pod nga ang imong background man gud. In fact pag interview nako nimo, medyo nagdusugod kag konsehal sa barangay antod abot sa syudad nya. Wa nimo dawata imong sildo? Yes, that's correct. Tinuod na. Wala ko mo daw. Kay imong na kuan sa mga scholars, no? So usa to ka factor sa nga mga maminaw ingon nga ari ta kay na may ligdong diri. Yes. Okay. Yan nakakuha nako. Kay do na may uban pod nga ang atong kwarta sa City Hall mulog na hulot naman tingali hinuon ning kalakihan. Ato na ning ikatawa may kala pero manamag gyud observe di man malikayan. Yes. Tinuod na. Now, konsehal mayor na magyud no? Sa akong obserbasyon sa imong dagan politika ba? Ikaw usa sa mga nakita nako nga mga kalma lang, serbisyo niya. Ikaw man og may unsay resulta, serbisyo og negative resulta okay lang kay. Nakabantay man ko nimo nga first councilor gyud ka pirmi. Nagdagan nimo sa North. So, kusog gyud ka sa North kay first councilor man basta-basta. Kadadagan nimo first councilor pero doon na po'y panahon nga napildi ka. Yes. Usan to pagdadagan nimo pagka-konsehal napildi ka or kay hinumdom ko napildi ka pagka vice mayor? 2016 during the time ni Mayor Tommy, siya mo ay mayor, ako mo ay vice mayor. Ikaw may running mate. Karon hinuon na balino ikaw may dagang mayor, sa may daog non mo. Nabali. Be nakatilaw kapila magkakatilaw kapildi. Actually nidagan ko pagka 1997 pagka konsihal. Konsihal sa syudad. Konsihal ko man ko sa barangay 1996, no? Unya gikuha ko sa ni pero sa barangay wa kay pilde. Napildi ko sa barangay kay nidagan man ko barangay captain. Napildi ka. Kapila man gyud kasuway kapildi? Katulo, barangay captain. Nya konsehal sa kanang syudad, nya vice mayor. So katulo ka mapildi. That's correct. Yes. Pero human mo kapildi ba kalmar kay wa daghang istorya, wa daghang kuan na. Wala. Okay. So unsa man niyo pag kay karon daog ka, so of course mo ka unsa may gibati sa usa ka mananaog, no? Yes. Lahi gyud. Pero lahi. Pagka unsa may gibati nimo karon nga ni daog ka og katong napildi ka nganong wa man lay istorya, simple kayo niya, walang. Very sports. Okay, during pagkapildi nako sa election in 1997, that was the time of ERAP. Sa barangay to? No, sa konsehal man ko sa 1996. Okay. Pagka 1997, considering from Talamban or Talamban going to Bukid, ilan naman ko. Kaya kung papa mag-uumaw niya, kung mama maestra man to. Ikan sa Siraw, nabalhin og Asan, nabalhin sa Talamban. So murag ilado ko niya. Si Sani Osbenya, katong senador, siya ay kailang si Inoy Pumping, no? Iya kong gikuha as councilor sa
kuyog ni Irap. Kuyog mi ni Nito Floredo, si Danny Dean mo ay among kanang Congress. Now, ang nahitabo, utso man ito gisulti ni tao. Una tong kapildihan nimo? Ikaduha. Pero pagbilon papildi mo kapitan. Kapitan. Okay. Pagkapildi mo pagkapitan, unsa man hitabo nga man dawat naman nimo. Nya pildi ka konsyel, dawat nimo. Pildi ka pagka vice mayor. In fact, di ko kalimot naka-interview sa ko nimo atong pagdagan nimo vice mayor. Nya napildi kang labilya mo man to no? Yes, that's correct. Pero kuan naman wala daghang istorya. Straight to the point. Atong balikan may gala si Mayor-elect Nestor Archibal sa atong pagpakiginabi may gala. Yes, Mayor Archibal, may buntag pabalik. May buntag again. Tony Rufil. So katong pag panahon gyud sa eleksyon ang kadtong mga uban pa mga factors dito ay mo mga scholars tanan usa may mga gamit nimo tungod sa kadako Cebu City 80 barangays unya pag of course handshaking ug uban pa dito ug ang pag-explain sa mga tao unsa may mo mga pamaagi nga natuhop gyud nila kato inyong campaign. Okay, usas pinakadako gyud ang social media. Okay. Ay ang nahitabo unsay akong gihimo. Oo. Nya unsay akong nahimo na sa una. Oo. Unya unsay akong gihimo during the time nga nangumpanya ko. Nya Mm. unsay akong himuon. Mm. So mao nay among processes. Mm. So makasabot ang tao mao iyan na ning gihimo before. Mm. Nya karon iyan na ning gihimo karon. Mm. Unya unsay iyang himuon in the future. Mm. So naay stages ba? Mao among line of thinking aron makasabot ang mga tao. Kay og wa gud kay nahimo, nya karon ra nimo himuon. Oo. Kaingon sila karon na nimo gihimo because gusto kang mudagan. Oo. Whereas kung nanakay angi Attorney Rufil, Establish na daan, no? sabi sa danya, continue nimo o nya gibutangan nimo additional plus the fact nga gusto nimo ning himuon because I understand nga nahimo na nina ako. Oo. Pwede gini na to mahimo sa future, especially kung mahimo kong mayor. Oo. So that's the line of thoughts nga among gitan-aw. So primero ng interest politika konsyel kas barangay. Nya sunod nidagan ka og usa ka term kas barangay konsyel. Nidagan ko og Kapitan. Captain. Unang pagkapildi nimo atong pagkakapitan. Yes. Pagkapildi nimo unsa man wa ka ni protesta ato panahon na? Wala. Oo. Kuan sa to, tinudan na ito. Kay si Nestor, bata pa man na kayo, so nigawas ka, wala. Tundagan ko sa 1996, nakadaog ko kay Konsehal Raman. Konsyel sa sa syudad na. No barangay. Barangay. That was the time sa papa ni Konsehal Alvin. So 1996 ka unang konsyel sa barangay. Correct. Okay. So, in 1997, gikuha ko ni Jan Osmeña pagka-konsehal Pero kung sa man kanidagan kapitan? atong 19 katong I cannot remember that. So mga 1994, 95. Sa una kanidagan kapitan, una kanidagan konsyel. That's correct. Okay, so mo pildi ka bata pa kay kasad ang panahon na. So dawat na to nimo pod. Wala yung problema. So dagan ko og kanang barangay konsehal nakadaog 1996. So 1 year after na may kanang national election. Naasay kanang election sa syudad. So gikuha ko ni Sani Osmeña, senador. Unya si ang taon ni Osmeña, Sani Osmeña si Pumping Malasarte itong tao. Okay. Bukid gyud nga area. So considering nga taga Bukid ko, siya mangita tag tao nga bahalag dili siguro ni kadaog basta damage control. So ni-join ko nila. And that was the time nga last term ni Mayor Tommy, yang gi-endorse si Mayor Alvin kanang Garcia. So asa man kang linya adto? Dito Floredo. Dito Floredo, okay. Kuanto. Time to Irap. Time ni Irap. Nya pagkahuman ang among Congress si Danny Dean. Okay. Man min Danny Fernan. So ang naitabo nigawas nga ingon man to sa mi kinahanglan 8-8 ang BOPK. Nahinayon gyud. Ako mo ay number 1. Sa napildi Attorney Rufil. Number 9 ko. Sa napildi. Okay, so after 2 years. Okay, si Alvin man may kadaog ato niya mga konsultanan pros daog. 8-8 no? 8-8. So ikaw may number 1 pildi dito Pikas. Karon na ay bingkil gamay si Mayor Tommy og si Alvin Garcia. Dagan si Tommy 2001. Nya kadaghanan sa konsehal to aman ni Alvin. To nang linya kay sa incumbent. To aman ditong kuan. Gracia. Ang nahitabo nangita sila kinsa may atong kuhaon. Mga konsultan ni Mayor Tommy ningon siya, "Kuhaon kato na tong number 1 sa napildi." That was the time ni join ko sa BOPK. Okay, so mo to daog ka. Mo to nakadaog ko. Ikapila man kang konsehal Number 2 ko. Number 2 ka to. Si Gabi man naa dito ay number 1 gyud.
Okay. Nya pagkahuman 3 terms yun ko. 3 terms, oh. Sunod nya niundang ko pagka 2010, 11. So nihunong ko Ngano ni undang kadto? 3 terms naman. 3 terms na. Wa na pagkamudagag lang posisyon lang. Wala na. Ingon sila ni ingon ko Na may uban gud ana nga hindi ka man sa term mo dagag lain na pong posisyon mo mo pataas ana. Wala ko ato. Focus ko sa akong negosyo. Mm. So, ilang giingon close ang usa ka door, Mm. mo open ang usa. So focus ko dito sa among trabaho. Oo. So pag human ato, gitawagan kong dami nga dagang kang konsehal balik. So dagang konsehal balik. So number 1 gyapon ko to. Then Oo. in 2016, mao na tong time nga Gipadagan kag vice mayor. Vice mayor. Oo. Nya pildi ko. Pilde oh. Ka 2019, mao na tong naatoy medyo kuan gamay. Kanang gubot. Gubot Oh, oh. so in fact, Sa gidaganan mo 2019. konsehal gyud. Konsehal na no? Kay Vice Mayor 2016, 2019 konsehal, 2022 konsehal. So, mabitaw ka bantay kung Mr. Archibald, kanunay ka number 1 councilor dito sa North. No, why pili-pili number 1, pero kining sa katulo pod ka kahigayon nga napildi, giun sa man nimo nga at least dadawat nimo imong kapildihan. Kuan, focus lang because ako usa man gid ko ka trabahante. So focus ko sa akong advokasya. Advokasya sa environment o sa scholarship. Wa ka ma-stress nga pildi ka ana mo. Stress gamay pero Stress gamay. Di malikayan, no? Di malikayan. So katong yung pagka vice mayor grabe to. Because kadaog vice mayor ato. Mayor Tami. All the while nga nagtuo ingos Tami sa pagsugod pa, I think you will make it. So nagsugod gyud ko kadaog ko. But eventually niadto gani lang kus balay wa ko mo join nila pag-ihap. Alas 5 dito kus balay, alas 6 way ni tawag, alas 7 way ni tawag, alas 8 way. So mo na nakabantay ka pildi ko ani kalakiha. Pildi ko ani. Oo. Pagka 9 ni tawag sa amin nako ingon siya. I was able to make it and you wala ka, but nevertheless ayo ka problema because I will give you a position after 1 year. So yadto ko sa opisina dito sa among quarters. Nag-celebrate me. I joined Tami sa celebration. So yun. Pagka human. Pero medyo ka celebration kay daog sa family, payat ang daog sa family, pero pildi man kami dili kalainan gyud no. Lahi. Lahi gyud oh. Oh, but the comfort nila naa ko. Oo. Because ako biya to'y second in kuan. Oo. Second good nga position nga na napildi. Oo. So balik ko sa trabaho. Balik sa trabaho. Sumod imong technique nga pagkapildi nimo, wa may daghang kyaw-kyaw ka pagkapildi. Pildi. Pildi. So ang imong gihimo lang balik ka sa trabaho. Unsa may mo pagpawa sa stress? Pawa sa stress is katong gardening kay mag-uuma. Ato ka bukid mananom ka. Then mawa gyud na eventually. Pero pila ka adlaw ka nagkuan to nga na stress gyud ka? Probably 6 months. 6 months ang dugay-dugay din no? Okay, makakita ka tawagon man ka vice mayor. No? Dili ka man vice mayor actually. Oo. So medyo tinuod gyud niya, medyo affected gyud ka gamay. Affected ka pero kung wala kay way of kanabi tong ay imong i-divert ang imong focus sa imong kaguol, makuan jud ka. Maapektahan ka. Apektahan gyud ka. So imong i-divert gyud yan mo kuan. Imong i-focus kung asa man ang imong advokasya. So pananom so dito ko. So masabot lang to na kanang mapildi ang usa ka tawo, labi pag naanad na gyud ka nang naakas gahom. Hindi makadawat dayon. Lisod pagdawat. Lisod In fact during that time. Mura kag daman-daman na primero no? Basta ang point na i-divert pangitag paagi unsay imong hobby, unsay imong intention nga maka-divert ka, so ma-focus ka dito. Eventually mawara man. Unsa may kalainan gyud sa imong karon daog man ka? Unsa man nga kalipay imong gibati as compared to pildi? Lahi kayo because once nga nakadaog ka, aside pa nakadaog ka sa kalipay, ang imong attention unsa naman imong himuon. So duha na ang imong ang gitan-aw nga focus. Daghan say manawag nimo, lahi po nang pildi ka mo may mingaw man kung telepono, may nanawag. Kayo. In fact, karong eleksyon na katong gisulti nako nimo siguro na pag humana ko vote ngadto ko sementeryo ni mama, papa. Human ni vote ko kay aron dili kay ako man gisugo akong tawo di na badaghan kaayo. Unya 5 kapin ko ni vote ko asa magkakuha ni. Kung muadto ko sa among kanang headquarters, simpak ko diag inig-count dito. Linukay ko mamuha. Di ba? Maguldag sa mot. So, niuli ra ko. Niya ni Antugos Barbershop. Para ba Nebort? Pag alas 5, alas 6, nga Antugos Barbershop.
alas 6:30 na ni tawag. Sunod, tulo ka telepono, nagdungan. Oo. Until pagka 7:30, ang ako namang anak ni tawag. So, itubag na ko kay basig musulti akong anak na pildi or dog. At least, kadawat ko kay ako naman yung anak nagsulti. Bitaw, Sus kay ingon, dadi, murag, kadaog na ta. So, that was the time nga gitubag na akong phone sa tanan. Bitaw, no? Kung magyud lahi magyud kadang pag sa una imong experience ng pildi ka mingaw ang telepono. Mingaw man kayo. Wa may nanawag yun. May nanawag. So at least pag daog kana kon daghan ay nanawag, daghan nanawag. Sa ismidya, nanay nagsiging tawag. So murag mas kompleto gyud mo kalipay kay daog ka, ang imo ra nimit daog sad. Correct. Oh. Correct. Happy kami kami. Yeah. In fact, wa gyud mi mga tog, nagtuon mi nga may proclaim. Sus pag alas 12 dito na may. Ingon alauna na i-proclaim na alas 12, alas 3. Hangtod na alas 9 buntag. Katog ni adto ko City Hall dito na ko katog kadto dito sa kanang SP office ba. Pero Grabe, ako lang yung gihuwat kay Kuya Juan man may mga kuan ba mga reklamo. Katong nag-interview ko nimo, although kamong tanan nga mga mayoralty ako man na-interview tanan, medyo kuan ba? Imong aura at the time nga ningkamot lang, kuan lang ana imong present lang imong kaugalingon, pero problema man kada na to kay ang kapitan upat na lang, way kwartata sa atong partido, way kuha na. Medyo di lalim ba? Unya kini ni ang lahi gyud ang imong kuan. Katong pag-interview nato nimo, unsay tan-aw nimo pag human sa before interview o human sa interview? Well, sa wa pa mag-interview, normal nga kuan mga gimbuhaton. Normal sad ang mga tao nga na mutan-aw man ka sa imong Facebook page. Normal lang na ay daghang ni Abiba. Pero right after that, kay ang kanindot magud nato na plus nahatag nato unsay atong gihimo before, unsay atong gihimo karon, the same way og unsay pagahimoon. Imo ang gipangutana. So instead nga dito ra sa mga barangay nga limited kaayo ang among kanabitang pag-disseminate sa message. Ang nakanindot nato because dinhi sa istasyonan daghan man gud minaw. Prebuyag. So pag paminaw nila, the more nga kanang katag yun. Katag. Beforehand, tawagan man ko ninyo nga naka-interview ugma. So before mga 3 or 4 hours before, ako na nanggi sabwag nga interviewon ko sa nimo, TYHP, mo na ang mga tao nga ako mga kaila, atang po sila. Nakatangbod sila. Unya, after that, gi-share na ko tong interview nato, and that was the time murag ni viral ba? So, naglisod gani ko tubag sa atong mga text na nimo. Mga texts og sa kanang sa comments kay imo normally ako man ginang tubagon. Dili na maapas pero tinag yung daghana. Nagahingso dito. So, I realized my page was I think 150,000 before ang followers. Right after that, moabot siya no more or less 200,000. So may impact sa siya, no? Kay siyang impact ang atong kanang social media plus the fact nga ang DYHP day dako kay siyang coverage. Buyag. Abot gani dito sa Kamutis. Kaila dito mga apil pod. Apil dito siya. So manawag sila nato. So that was the time I realized nga if this kanang interview na impact gani sa katong mga tao and this will help actually. So nakatabang yun to. That's why salamat sa inyong istasyonan. Buyag, no? At least nakakwanta ginagmay sod nga unsa itong mga pamaagi nga kay kini magong pagka-eleksyon na ron, lahi ni kayong eleksyon. Nya tan-aw nako medyo do na gyoy kabubuton gyud sa kitasaan ba nga kinsa itong pamutang mga leaders na no? Anak kanindot kay patas mi. Tanan patas gi-interview. Mo to. Napatas gyud. Okay, so kini ni ang arita sa kan kay daog naman first 100 days unsay target nimo? Okay, so daghan kayo ang akong gisulti during the time nag-istorya ta. But ako lang ning ilatid karon ang first few pila ka buok para makabalo ka. Ang maubag yun ni ang akong gisulti before. The first one, ang akong himuon is i-open na to ang 24 hours library. Okay. Ato nang himuon, gihimo na to before during the time ni Mayor Tommy. Unya, giundang man, so karon ato ginang paghimon. Probably the night during sa akong inaugural na mong duha ni Tami o sa council, amo na nang i-open. Okay. Now, the second thing is, nakabantay ka usas mga problema is talamban, traffic, padung dito Bulacau. So ako na ninggi nangay kog tabang sa Sitom atong estudyuhan
And one of the very important thing makatabang, no? Ang immediate lang kay ni is the road kanang opening gikan sa Banilad going to IT Park. Okay. During the time ni Governor Junjun Davide, Mm. i-open niya. Okay. But pagpuli ni Governor Gwen gi-close. Okay. Now, ako ning Asa nga road ani? Banilad to IT Park. NFA, Okay. di ba na NFA? Oo. Diha sa NFA dool na ay opening from Banilad going to IT Park. Mm. Diha, di ba? I-open na before. Mm. Yang i-close na. Kanang mo kanang na ang inigawas nimo na ang kanang ng crossroads? Yes, diha. Diha. That's correct. So, Okay. kuha na siya, close man na karon. Okay. Oh, close na karon. Now, after gyud sa election or pag human na magdaog ni Governor Pam Mm. na nakabisita gyud ko sa ilang balay Oo, sa oo. North Town. So, Oo. usan is akong although amiguhay pa, Oo. or dyan lang among pa nagistorya, but Oo. akong gilakbita na. Mm. So, ningon siya, whatever you think is good for the city and the province, Oo. we will help each other. Mas mayo nga magka-coordinate mo ni Governor Pam. Yes. Oo. So in fact, ang major kayo nga items like 93-1, Oh yeah, oh. BRT, Okay. tubig water problem. Mm. So unya kanang traffic Mm-mm. because ang atong gitan-aw nga makatabang gyud kayo ang probinsya ni ani. Oo. So ako ning tagsa-tagsaon. Now, ang katong giingon nako, once nga ma-open na dinha ang kanang Banilad katong exit ang atong himuon. Mm. So nay duha ka kanang entry from Banilad going to IT Park, pulos na siya turn right. Okay. At least makatabang sa problema tandako dia sa Okay. Banilad. Ya, kung makita nimo dinha at bang sa Abuetes, ang mga sakinan gikan sa IT. IT mo padung sa right Mm. with going to sa syudad, ang the other one is padung sa left, mo na maka-choke diha dapita. Oo. Now, ang anak karon wala nay mo going left, okay? Ang tanan nga mga sakyanan mo gawas dito entry exit dito sa may NFA. Okay. Kung Okay. padung siya sa syudad, go forward. Kung padung siya sa Talamban, adto siya sa ilalom sa overpass. Okay. Ngano man panahon ni Junjun Abli man na, nya panahon ni Gwen nga nagisrado man na. Awa ko kay bawa na. Oh. basta- Property sa probinsya na dapita. Oh, probinsya man na. Okay. So at least karon initially si Governor Pam okay siya nga Yeah, i-open. naingon siya. Oh sige kung unsay man kaayo sa kwan ihatag. Okay, okay. Tanaw, no? Imo gisulti gud niya. So in fact, part na sa iyang inaugural speech siguro. Ako na lang akong nituo ha. Oo. Pagtuo gyud na. Oo. Ay murag kanang naa naman mi murag kanang agree, no? Oo. Nindot So na. Oh. that's the one. So I think kanang area within Talamban mo di magin na mahurot ang problema sa traffic. I think maalibyo na na. Plus the fact ang katong dito sa Talamban nga area dito sa complex mo tuyok na ang tanang sakyanan. So dili na siya mag-criss-cross. Nya, the other thing is na ako'y gihimo nga survey through sa akong page nga unsay comment because naman ko'y daghang tao nag-istorya nako nga Nes kanimo ning mga motor nga bisag asam ni dagan Oo. criss-cross mo are sa Picas lane mo counterflow unya mo are na sa Sto are sa wa suggestion nila na why not butang nimo ang right lane ang tanang motor. So I think next week motawag ko murag public consultation being a councilor lang not a mayor nga mauni atong buhaton. So I think ang during that consultation madag yun na ang mga motor ari gyud siya sa right dili na siya maglabang-labang. The next would be no counterflowing. Okay, unya ang kaning mga atong mga traffic rules like walay mga mo deliver sa soft drinks or moghimo o mga construction at the time of 6 to I think 9 o'clock. Nga within that kanang mga roads sa syudad. Okay. So delivery kinahanglan wa na sila diha. So unya akong i-encourage gyud ang tanang contractor ang time or paghuman sa ilang mga project sa road kinahanglan on time gyud na or else ato silang himuan og i-penalize in the way of himuag ordinansa. Okay. So mauni makatabang-tabang ni. Now, regarding sa 93-1 which is a promise nato during the time sa election, I was also talking to the governor nga unsay iyang
ang comments na whatever na agree before sa previous nga mga administrations, I think we just want to follow it. Kung sa mga angay nga himuon para makompleto, then we will do that. So nang 93-1 nga mga occupants, I can say na medyo nanani kasulbaran na ni light at the end of the tunnel ninyo. But this is not kanahingalan na to kanang murag lightning speed, no? It must go to the process, no, between the city and also the province. Now, regarding sa traffic, additional lang din ako nga sulti nimo ato ning ni-discuss during the time sa atong pag-istorya, no? Nga ang north nga mga bus or mga truck or mga vehicles from north gikan sa excuse me, gikan sa Karkar padung dito sa Danau, moagi man gyud siya sa syudad. The same way gikan sa north padung sa south agi gihapon. Now there is a kanang express road or highway from Karkar going to Danau, which is nahunong na sa siguro na nasa Naga. I think kaya agree mi siguro nga ato nang ipadayon. And because moagi man na sa probinsya, moagi na sa syudad. And I believe na with the DPWH ma-revive na nato kay mo man na ilasang project. Then the moment mahumana, if the talks will be there and the money will be there, amo gyud nang i-post ni kanang governor pa nga before amo end among term, mahuman na gyud unta na. Maunay, that's the objective na to nga mahuman para mo is good ang traffic. Mao gyud ay pinakakuan. So kinahanglan ta mo labi ni kay murag national government man ang budget niya gikan. That's correct. Kinahanglan jud mi magsige og kanang follow up. Now regarding sa hospitalization ang CCMC, di ba? Sa ako nang gisulti during the time sa atong pag-istorya, ang duha ka hospital sa Mandawi nagdungan na og himo sa atong CCMC. Okay. Nahuman na lang 2 years after. Kita 12 years na wa pa. Naunahan tas Talisay gani? Naunahan tas Talisay. Kanang Talisay bitaw nga sa Cebu South General Hospital dako ba kayo? Yes. So na CCMC wa pa man hinuon doon. So at least under sa imong administration kung mahimo ato ning mahuman gyud. Ako nang gisulti 1 year mahuman na nato, but ang 1 year is after ma-solve ang naay gamay nga concern. Hindi man ta ka-construct dayon. So we need to audit it, we need to check kung unsay kinahanglan para ato na dayon nga ma-award. In fact, ingon sila na bidding na award na, which I do not know. That is one thing we need to check. But before our term ends or katunga-tunga siguro sa atong term, ako ginang tan-awon with the help of Mayor Tommy and all others sa atong kay siya may nag-head sa council gid, no? Nya kung with the help of two branches, legislative, silang Mayor Tommy ug sa ako sa executive, ato ginang mahuman so that ang ultimate goal gid nato ana Attorney Rufil is that to give healthcare and hospitalization sa atong mga constituents na free. Although it's not really free because ato man na siyang mga tao ato ginang i-enroll tanan sa PhilHealth. Gamay naman lang kay katong mga nagtrabaho na naman ay PhilHealth, ang katong mga senior na naman sa PhilHealth, katong sa mga pobre kayo na nanay mga PhilHealth, katong mga kadawat pa ang city mo ay pangitag paagi nga ma-member na sila. So if our hospital would be accredited as PhilHealth accredited hospital, the moment musud ang atong mga tao, basically mabayad sa PhilHealth. Now, kung naman gani bayaran sa atong syudad, dili na dako kayo. So again, ultimately, so atagaan gyud to focus sa gyapon ning healthcare na to sa city. Okay. The other thing is kanang education. So mao na ako gyud nang mura og usa sa akong gitan-aw nga focus because ako kung wa pa ko mo eskwela din jud ko mahimong engineer. Mao gyud. So that's why ang nagkahiusa mi ang grupo nga nanabiya tay scholarship sa atong syudad. But the ultimate goal is to provide free education sa tanang mga bata, especially sa mga pobre from grade 1 up to college. Okay, so kinahanglan we will have to put budget on that. But then again, dili na nato mahimo karon dayon. It might be staggered basis from elementary, although ang elementary na natay mga programa nga gi-institute sa una ni Yayoy, no, sa ba
kay nagbutang og usa ka budget nga dako, I think 450 million para paghatag og mga school supplies sa mga bata sa elementary. But maugmenta na until such time nga mahuman. Nindot na yung mga plano ha. Oo. Kumusta ang transition team ni mo o ang transition team ni Raymond? We're very lucky sa syudad Oo. because hatag na kog suwat ni Mayor Raymond 2 days after na siya i-response na, okay, we will have to meet. So nag-meeting me with the transition team nako. Ug ang transition team niya na-attended ko sa tanan nga mga sa mga tanan nga mga department heads. Oo. So karon nagsige pa and we're expecting before the 1 week before sa atong June 30 na. So At least ma-continue ra ang services nato. That's correct. Oo. Kay lisod magud kayo og na transition team unya adto na sa June 30 mao na dili naman tawag transition team. Lisod. Lisod na. Lisod kayo. So karon That's why the name is the terminology that is being used is transition. correct. Para nga hapsay ba nga Hapsay na. walay putol. Yeah. Oo, so at least kining inyong gihimo sa city sa mo ni saktong transition team. Transition. Dili nga pizza 30 pa. Pizza 30 na so dili na. I think dili na angay nga nag-transition kung adto sa 30. So karon lipay ko na in fact ni join sa ko ni Mayor Raymond atong Monday. This is my birthday. Kabalo siya nga birthday day na ko. Oo. Kantahan ko birthday. Na pag yung cake nga gihatag. At least kono so at least lucky mo diri sa city, kuan ra kayo hapsay ra ang pag kuano. That's correct. Kaya tutuyo mo gud nga ang imong team makuha na sa unsay mga trabaho on sa sunod para ini ka sugod ni lingkod June 30 tuloy-tuloy na. Yes, in fact after sa kanang flag ceremony akong gihagawawan. Ayun siya, I will have a meeting with the department heads and sa health group because I'm going to have a meeting para sa unsay buhaton nato sa kanang Monkey Fox. Now, ngarita Mayor kini ang Archibald. Dakong problema sa syudad yun, nya kini mga pobre tanan, pitahan. Kini atong tubig. Kay medyo naunsa bang kalakiha nga ang MCWD dili mao ilang pagka das business ko maohon no? Ang MCWD is GOCC, Government Owned and Controlled Corporation. Kini ni ang problema man nindako kay ang mga tao man, di ba ang under franchise sa MCWD number 1 ang Cebu City gi pinakadako, Mandawi City, Apil, Lapu-Lapu City, Talisay City, unsa pa ning uban nga kuan dayken murag Apil pa ani ang Konsolasyon, Liloan, Compostela, Cordoba. Pinana. Yeah. Pero ang tubig nga pagkabaligya ba o ang sustainability ining MCWD medyo alanganin kayo. That's correct. Oo. So atong i-review siguro ni mga kontratang gigisudlan sa MCWD Mayor Archibald kay sa ako na ibawan dunay kontrata nga gisudlan ang Kapitolyo nga diin partnership with Ayala. Kuha ko masayop. Yes, that's correct. Okay. Ang baligya sa tubig ngadto sa MCWD is 25 per cubic meter. Kuha ko masayop, no? More or less, yes. So paliton sa MCWD 25, ibaligya sa mga tao og 28. More or less. So at least that's the naiginansa ang MCWD 3 pesos, which is magka-sustain siya. So kumpra sila, ano maligya ang probinsya? Yes. Og ang kating Ayala. Consortium. Baligya nila nga to sa MCWD, nasa ginansa 3 pesos. So okay lang, sustain siya. Unsang hitabo ang nga si Gwen, iyang giputol ng maong kontrata imbes kay ngadto pa na sa 2030 kapin 35 no 2035 giputol niya pagbalik pag kontrata na mahal na mahinon tubig. Yes, 60 pesos per 65 per cubic meter. So sakto ako nakuha ang impormasyon no. Ni mahal na hinoon ni palit pog MCWD nagduda ta ning kalakihan nga wa ba kay naka-komisyon din ha. Anomalya gani di pag ambot lang ha sa ako ba nga kuan ba either mo bahala na mga tao dili mo kuan. Basta akong opinion na kada kong problema ni nga nisugot po ng MCWD nga ilang paliton og 65. Bis kay dunay barato, giputol ang barato kay nga rig mahal. Yes. Dako ginansa ang katong na maligya. That's correct. Ibaligya sa mga tao og kana 65 ang palit. Og mo ginansa sila og 3 pesos, baligya na 68. Mo tao lang kun dako ba ning gikas 28. Yeah. Maklaro mo ulbo ang mga tao. Aron di mo ulbo ang mga tao, gibaligya po og 28 gihapon. Dako alkansi ang MCWD. Ilang gikumpra og 65 per cubic meter, gibaligya nag 28. That's correct.
delikado bangkap ang MCWD ani. Sakto kita. Karon ikaw may mayor, nya si Pa maoy governor. May siguro ma-review ni Mayor Chibal? Yes, preliminary. Kina ko mga nakuha ang info sakto, no? Oh, yes, sakto kay na. Ako ipa-explain mo na ha, kay delikado ning kalakihan lima ka mga tao maoy kon ang MCWD gihimo baka di tsira ning kalakiha. Ha? Kuyaw ni, oh. Akong ipa-explain nimo human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Standby. Straight to the point. Mabitaw may gala pagsugod palandaan karon sa akong interview, akong inan si Mayor Archibald nga Mayor, kini ni ang wata pasagdis Ginoo gyud. Dunay kabubuton ng Ginoo gyud ni ani ning tanan, no? Kay karon no, ikaw mo'y mayor daron. Ako mismo, ako man sa kang pangutan-on ani unya, mas may nga masusig na to ni kay akong kadlukan Mayor Archibald ani ha. Ang senaryo ba? Liman ka si Gwen ang probinsya ug ang Ayala nag-uban sila bitapot ato kay ilang ibaligya ang tubig, supply sa tubig sa MCWD at 25 per cubic. So, palit sa MCWD, ibaligya nag 28, okay lang. Ginansas nag-dress kay na may mga kwan pod, no? Ano ba nang negosyo gyud? Ginansas kagamay. Anin dotra? Giputol ni Gwen ang kontrata, nya nisud og laing kontrata. Biske 2035 pa to, nisud og laing kontrata si Gwen og ang kining lahi na po iyang partner. Di na ang Ayala. Kato na sa rason na okay ba na akong info nga nakuha? That is the info also. Ha? Correct nga akong info nakuha? That's correct. So, sila na nag-uban. Yun lang baligya sa MCWD ang tubig 65 naman per cubic meter. That's correct. O sa may kisa may negosyante ana nga og gipalit sa MCWD 65, baligya nila og either 68 or 70. Mureklamo mga tao na kay klaro man kayo ang kwan. Mag-people power ang mga tao na. So aron nga di makabantay mga tao, 28 gyud baligya. Yes. Alkansing MCWD dugo sila. Dagdugo. Dugo sila no kay imagine ka subsidize gun ang pagbaligya. Yeah. Di maabtag 3 years tan ako mabangkap. Kung dili na makorek. Kung dili ma-arrest na to ni. Pareha gyud ta kun ang ako ganito 2 years ang imo 3 years. Oh, tanaw na ko kay daghan magkwartang MC pero eventually mahurot yun na. Mahurot na. Imagine ka nag-support nagkuan sila nag-subsidize sa dako kayo. Oo. Unya padung og panalitan ma-bankrupt i-privatization na. Amay akong tanaw pangagpas na ako. That's the kwan mao ginay. Ambot o Wa may lain mo handle. ini privatization na baligya private musamot ka mahal problema dako kay private na mo da. Yes. Matay mo abot na pagkaprihan ta na huna ni Mayor Chibal ha. Kini ni ang mo ni akong info nakuha pero akong i-confirm nimo ni unsa tumahimo ani ka nga maluwas ta ni kay ang mga tao ani problema ba gyud. Okay. Na ay akong gitan-aw nga pero ang akong pag adto gyud sa MCWD ana during the time na executive session nangutana gyud ko asa man ang cancellation documents nga gi-cancel. It was supposed to be kung naay kontrata 2035 sakto ka 2035 nga 24 or 25 pesos ra. Pero karon inyong gi-cancel abay cancellation nga contract or rescinding rescind. Yeah, the second thing is ang pag-award sa bag-ong contract, mo na akong gipangayo. Until now, wala pa gyud ko kakuhana. Wa pa gyud. Wa pa. Still ano. So, I was also, explaining this to the governor, new governor, nga okay ra ba kani gob tan-awon kanina to. Oo. Kay Dako mag-roll ang new governor. Yes, dako, of course. Kay sila kadawat sa kwarta. Di ba? Although medyo ang ganansya ang ilang makuha mo gamay, but kung imong tan-awon ang mga tao sa probinsya nga nakadawat sa MCWD nga water, nagyapon siya mga benefits nga makuha, di ba? Oo. So mao na. So kay pagani ni Pamela Baricuatro ako sa tanang witkan sa istorya ana. Kung dili pa kay siya aware tingali kayo. Niya nang kuan ako inyo susihon ninyo ni kay probinsya gud nimo ikuan. So na Number 1, interview na nimo siya di ay. nibalik sa diri ako na interview. Limang kapila gud ka kuan Cebu City, ang Mandawi City sa province ko na. Talisay City, Consolacion, Liloan, Compostela, Cordoba. Province ko na. That's correct. Luuyas mga tao dito og ma-privatize ning MC. It's not only sila, ang sang syudad. Hasta syudad, Kung mutaas. So concern ni sa Cebu City o concern sa probinsya. That's correct. Oo. Yeah. So may ma-review ni Mayor, nya may tatugkan kay mapugna na tong dili ma-privatize ning MCWD. Mo na. The other thing kinahanglan sa kasabot ang mga consumers nga ang kaning tubig nga kinahanglan nato din sa syudad sa franchise gyud sa MC. Ang atong kinahanglan is more or less 500 million liters a day.
Pero ang makuha lang gyud sa MCWD is more or less half of that. Okay. Okay? Unya, sa akong nahibawan, ang non-revenue water, kanang water nga, kanang bitong na wastage, o kanang water nga gigamit sa bombero, wabot na siya og 100 million. Duol sa katunga sa ilang supply. Oo. Kung imong tan-awon, Rufil, ang kaning non-revenue water nga nanggawas sa atong leakage, sa atong mga tubo, kung imong tan-awon, supply na ni. That's 100 million kada adlaw. So, kung imong, kay gipalit man ni nila, kung ilang gipalit ning 100,000 cubic, 100,000 cubic man ni ang nausik. Kung imong i-multiply og 65, sus dako ano? naatay na labay nga 6.5 million per day. O grabihan no? Di ba? Oh yeah, oo. Mo na akong analogy. Oo. Pero man sila dili na nes kay na may allowed ang gobyerno nga 30% or 20% ang allowable nga in non-revenue water. Bisag ingon na ako katunga. Oo. Oh, 50 times 65. Oo. Di 3 million kanadlaw ang nawa nato. Labay lang. Oo. Labay lang. So ang akong yung tumong atong tan-awon nga unsaon man ni nga aside from mangita tag tubig nga mo supply, unya di nato ni i-correct ang atong mga tubo nga perting garaanan na nya siging leaking. Pareha ra gyapon og nagsigita og pangitag labay kwarta. So ang the best way ani is i-correct ni nila. Correct ni nila because ang kanang water nga nawa, it's already a source of water. Mayor kining ang mayor sa Cebu City og ang governor sa probinsya, doon naman mo'y mga tao nga kamo may dunay power pagtudlo og sa mulingkod sa board, di ba? Pila ka buk ang sa city o pila ka buk sa probinsya? Doon ka idea? Naa ko nunay kanang resolution sa court nga ang Cebu City mo oy makatudlo. I'm going to review that. Yeah, kung mutudlo ba? Tayo siguro nga naasad si kanang Pam. Governor Pam. Okay, consider niya po yung mga yes. Wagkit ko problema. But ang ato ba in taon nga kini bang mao na importante sa leader god labi na kamo may naa diha ron nga ang pagbutang bitag tao nato diha nga kanang mga taong mulaban sa tao. Mulaban sa tao niya kamausad sa unsay pagpamaagi unsay tubig. Yeah. Kay kini kung hitabo kini ang Mayor Archibald no. Ambot lang kahaog kana na ang mahimong muoyon kana kung mahimong di. Anomalya man ni. Anomalya kini nga ang tubig 25 per cubic giputol ni Gwen iyang gi-cancel. Nya pagbaligya niya balik 65 na. Ang imsi pod. Anomalya gyud niya ila pong gipalit. Nya ilang gibaligya sa mga tao at 28 per cubic. Dako ang kansi sa MC. Kadugo ang MC. Dako gyud well, pareha gyud taog kanang doon ay mga nakakwarta, dakong kwarta gyud na involved, no? Of course, nakakwarta sa si Governor Gwen ani nga ilay sila baligya, sila baligya. Number 2, ang MC sugot sa sila doon na nagka-commission na dito. Okay, no. Board man mo ni approve. Kana bang ang decision making no importante gid kayo nga ang tao nga mga mo decide din ha. Kanang na ni kasing-kasing para sa mga tao. Di mo konsensya anak no nga. Upadung privatize ning MC. Hesus Ginoo, kumurag doon na ba mga private na nga mura gusto sa mo palit? Yes, na mga huhungihong. Hungihong na ba to nga palito ni kuan. Yes. Og amo padagan private na patay ang atong mga constituents. Yes. Mapugnan pa na to ni Mayor Archibald karon nga ikaw na nilingkod nya si Pamo nilingkod sa province. Yeah, I think so. We need to find a way na mapugnan ta ni. Mapugnan good, no? Nga di gid mo privatize kay sus Ginoo ko. Then we need to help MCWD. Oo. We need to help whatever we can, no? So mo na atong tanawon gyud. Kaya water timan ibaya without water wala gyud ta. Wala gyud oo. Wala gyud ta. Life, water is life. Oo. The same way with food. So wa pa sa kahatag sa cancellation nga kontrata? I hope I can get that before June 30. Oo. Kakuan ka kanus ani gi-cancel? Gi-cancel na is 2023. 2023? Yeah. Oo. Unya paghuman mo nang bag-o na kontrata no? Yes. Yes, more or less naa din na nga mga years. Pero karon ang atong gibayaran 65 na. 65 na gibayaran sa MCWD. Pero gibaligya kay pud sa 28. Dako ang dugo sa MCWD no? Tinuod na Overfield. I mean Attorney Rufil. Oo. Kisa man negosyante, why negosyante in taon nga mo
Oh. Mamalit og 65 ang iyang palit, nya iyang baligyag 28. My goodness, kinsang negosyantiha ang Sakto. I mean, wala gyud. oo. Ni palit para Para malkansi. makansin. Sura ning kalakya. So, manang ingong bitaw ko pagsugod nga kining inyong pagdaog nimo as mayor sa Cebu City og si Pam nga mo'y gobernador kining amot lang ka pero mo kaingon ko nga dili ni kuan dunay kagabubuton sa Ginoo sa ani nga ni ani ni. I agree. Oh. Kay atong i-arrest nga dili madayunan og ka-privatize ning MC. Kay delikado man padong man gini dito. Padong gid. Ang ako analysis 3 years from now imo ganito 2 years na magani. Nga magsigig awas ang kwarta, sigig awas padung good privatization ug ma-privatization na medyo ang atong mga constituents kuantay daganan. Yeah, plus the fact na kinahanglan gyud tag tubig ani Attorney Rufil. We need water. Oo. Dili gani ta makakuha, maglisod gyud ta. Lisod gyud ta. Kay unya daghan kayo mga factors nga atong ituboy unya nga aside from kana bitawng ngita tag sources of water ito am na MCNWD naman na. Kita mismo ang konsumidor ngita gitag paagi nga makagamit ta sa tubig nga efficient. Oo, mao gyud. So dinhi sa City Hall ako ginang sugdan. Okay. Tanawon pila may nagamit nato nga tubig karon bisay mo sa kuryente. Ang kuryente nato murag bayran na nato murag more or less mga 300 million plus a year. So sa tubig mo na akong gi-check karon karon ato ni siyang mapangitan efficient use dili nga di ta mo gamit. Tekto bang partnership ni Governor Gwen sa probinsya o sa Ayala mo ba tong Cebu Manila Water District mo ba na siya? Mauna the first Ayala mo iyang first nga kuan. Giputol to. Ang sunod nga partner sila so na katong Manila Water District Manila Water Philippine Ventures. Yes. Mauna lain na sad ang tagiana. Pero the same ang provincial government magyapon mo ay partner. Mao partner sila. Gibaligya siguro ang share. That's the thing akong natanaw. So ang share sa Ayala gibaligya atong rason. Mas posibilidad. But ang province constant siya nga partner. Okay, the same contract raman. Nga ila lang gipatas. Wa sige nakakuha nila engineer no at the time mga 65 naman niya markan sing MCWD. Murag way nakabadlong sa nila no nga inana. During that time naakoy kailang si nga ato panalipdan Frank Malilong during that time na siya sa board. Okay. And I understand nga makadungog kung di siya kampante ato but eventually nailisan man siya murag na yan ang iyang term. So ito siya ana. So at least si Frank Malilong ni kuan siya. Yes, di magka-afford good ka nang og bulingkod ka sa board ba nya kanang bitawng tao ka nga kuan sa di ka afford nga ha ani una to ni I'm sure nakadungog ko ana ni Attorney Frank nga dili siya kampante ana mag-negotiate. But during the time nga na-award na wala na siya ana sigurado po. Kay ninaw magyutas mga balita especially sa water mo ni akong yung gitanaw. Kung kining paglingkod nimo pohon og motudlo kag mga tawo kanang tudlo ay tawo na dili mga buaya en taon Yes. Kay lisod man kayo og kanang mga buaya may tudlo magsabot ng mga buaya. Pastilan madaot mga tawo kay kwarta mo gigi kuan na nagod. Kini kwarta na ko mang involve nga kwarta. Nya simbak ko kung mahitabo na ang problema ang MC daghan kayo mga mafamilya. Di man ni daghan sa kayong tao nga naa sa MC. Daghan kay na sila kay dako man kay nga kompanya. So in helping MC we will be helping the constituents, katong consumer, at the same time, ang mga empleyado. Kaya kinigod mo, impact ni, simbako panalitan o madayon tong privatization, dugo landaan ang mga empleyado. Wa na. Most probably wa na, good na sila. Silhig sila diha. Silhig sila. Tingali na, i-retain ginagmay kung kinsa lang ka. I'm sure, but most, siguro mga 90% mawa, good na. That's number one. Management. At least, kining mga empleyado na, kung dili ma-privatize, sila mismo lipay sila. Okay, kamaw na sila. That's number one. I'm sure nga kanang mga tawanan nga naa diha karon kabaw gina sa ilang sitwasyon. Kay bawo no? Kuyawan pud na sila. Kung dili na matagkaan og attention og kanang i-rectify ang problema, maapektuhan gana because ang nag-decide man good pagpasaka sa tubig ani Attorney Rufil, it's not the MC itself. Mo apply pa man na sila dito sa luwa or whatever nga agency. Na nga mayingon tang mahal man kayong MC. But I realize, akong gitanaw sa uban nga mga kanabitang water district, barato sila actually. Pero
ang nakaingon nga murag nakaingon ta nga mahal tungod sa serbisyo. Oo. Kay na ay atong gibayran pero wa kaayo hinay ang tubig niya magatang ang mga tao gikan sa alas 8 ngadto sa kadlawon. Oo. So of course magbagot pod gyud na. Mm. Kasi barato murag nigawas nga mahal Oo, actually. oo. Oo. Ang uban na ay mahal pero ang iyang serbisyo okay man. So murag na ay balancing effect. Yung mga ginay akong natanawan ha. Oo. Ako man sa ningitan-aw gyud pila ang uban. Oo. Mahal man ang uban. So kining kontrata karon nga at 65 per cubic meter unya gibaligya og 28 dako man yung problema ni. Tingali at least ikaw may mayor dito si Pamo kunri kun lang gitay kasing-kasing sa mga tao no. Ato ning kini mo angay i-cancel nga kontrata. Mo na anan po na kay nigawas man gyud nga ang kaning nakadaog naman sa ni sila hinganlan na tug kanang right no. Oo. Ya mo na ni complicate. Oo. Pero dako man kuana ni kay mo kini ni ang Dako kayo ang reason nga no public welfare may hisgutan ani. That's correct. Oo. Okay na mas kuan ka na din kay Oh. attorney man. Public welfare niya ila mga tubig gud ni. Oo. Nga nainanay ning sitwasyon. Public welfare, that's the right kuan gyud. Kay ang ato ini nga maluwas taon na yung MCWD, number 1 ang ilang mga empleyado na diha maluwas na to na. Unya dayon maluwas ang mga tao nga nagamit sa tubig sa MC. Unya ang usa sa mga importante kayong ako gyud tan-awon ang MC is mangita sila source sa tubig nga dili 60 ug 70. Oo. Kaning atong mga reverse osmosis kanang desalinization. Oo. Tag 70 naman. Attorney Rufil. Mo nang grabe kayo. And I think daghan na kayong mga kontrata nga ilang na-approve unya nan sa ilang kontrata nga ila pang aprubahan. So mangitag source nga mga surface water nga kuan diha. Oo. Or baka kining mga desalination ni saka po ni sila kay ang kita na sa kangguin nga kontrata og sa rason dako man daan. Actually saka po sila. Mahal gyud ang kanang reverse osmosis kanang desalinization. Pero ang surface water gyud during the time sa kontrata gihimo na sa Ayala consortium with province during the time naaman ko sa council ingong tami mahal ni kayo. Supposed to be 15 ra ni. Oo. Mao nay reklamo ni Tami during the time. So reklamo si Tami ana. Reklamo si Tami nga dili ni this is expensive. Oo. But man ang nagbaligya ang province man padung sa MC. Oo. So nigawas nga during the time reklamo pa siya nga this is too expensive. So kung 15 which maunay iyang kunsa maunay iyang compute kay ang kaning surface water man gud nanandaan ang tubig. Oo. Nya imo na lang ipiping then imo butangan og kanang filter nga gamay then deliver na nimo. Ang kaning reverse osmosis or kaning desalinization imo pa mangkuhaon gikan sa dagat pag imong i-process mahal kaayo murag 40 pesos naman siguro na ang per cubic. So kinahanglan ila gyud na. Pero kung natay surface water mapugos lag adjust. Of course, yes. Of course. Kita silang paagin. Kaya kung tanaw gani ini. Technology karon sa una mahal pa. Kaya kung tanaw gani kini mga nagpahigayon og desalination, ang ilang pricing sa ilang gitan-aw pos pricing nga daan nilang guin og na rason. Yes, sana. And take note, ang kanir akong nabantayan karon kaning atong mga planta nga naa sa desalinization nga mahal, dili man ni salty water as per contract maunta na salty water pero dinha man ni sila nagkuha sa surface gapon sa surface dapit kilid sa SRP. Karon na nakadaog ko pagka mayor daga na kay ni reklamo ang area sa Mambaling going to somewhere Pardo wala na sila tubig sa ilang suyop dito sa ilang mga artesian wells o kanabitong gihimo nilang nagkaut lang na sila dito kanang tabay. Daghan kay ng tabay din na all over wala tubig. So most likely na suyop dito ining kwan gipatuo nga desalinization. Yes. Dako ang trabaho nimo Mayor no. Mao na akong nabantayan. Pero importante dako trabaho ligdong ta sa panabaho okay ra gyud. Yes, mao kinay atong tan-awon. Kasi yunan kang tubig nga free sa una sa tabay, di na hinuon sila kay di to nila mainom, di man sila kuyawan man sila, but gamit nila og laba, gamit nila og ligo. Di ba? Pastila no. Mo na dako kay problema within that Mambaling going to Pardo. Wala naman sila tubig, kumbas man.
So mo na ito subayonon. Subayonon. Daghan subayonon ani. Yeah, so. Pero sa imong pagsubay sa ani kinahanglan pug kag security sad nga mabantay nimo kay na may mga suko yan ni gyud. Gay ang ato tinarong ning ato pero masuko pa sila nga labi nang kinsa ni mga nakaginansa ani. Yeah. Suko pa sila ani nga matandog ang ilang buhay. Yes, that's correct. Oh. Kay dako man nilang kung ang ilang gamit sa 45 pesos ang kuryente nga magamit para pag convert sa tubig nga parat padung sa mainom, ya kung gamit nila ang surface o di ba kanang tubig nga brackish is naay salty pero dili kayo. So mas minus ang gamit sa kuryente, di ba? Mo na akong idea nga nakuha. Sakto kay engineer man ka, di makuha nimo dito ang kuana. Kaysa adto ka sa dagat nga pure nga kanang dagat yun. Kay mo technical nga isgutanan at least kuan gyud. Haom sa panahon gyud imong pag kuan diha nga nabutang ka diha, no? Porbida. Okay, murag manghinaot mi nga kining imong liderato unya, no? Magbalampuso ni Mayor Archibald. Ang imong mensahe na lang, no? Daghan pa ko mga pangutana pero tungod atong oras pod nga hagipot man, pero maminaw ang mga katawhang Sugbuanon, ang atong mga constituente nimo sa Cebu City o of course sa tanan nga mabatis tong Sibya ni natong broadcast karon nga naminaw. Unsay mensahe nimo alang nila? Well, Mayor Nestor. Attorney Rufiel, salamat sa imong pag-imbitar. Ikaduha, again, magpasalamat ko sa atong mga constituents, mga organisasyon, tanan gyud nga nagtabang nato nga makadaog. Ikatulo, ato nang gihimo karon ang pagplano unsaon nato pagpadagan in the next few weeks, no? July 1 ta magsugod or 2 or 3 depende kano sa ang inaugural session. And rest assured nga from now until nga magsugod may nagplano na tadaan og unsay pagabuhaton. So na ay alivio sa traffic, hopefully na ay alivio sa kanang flooding because na ato na nang gitagaan og pagtagad. Then di dayon ma-filled nato ang hingalan nato ang hospital because they are on the auditing stage. Hopefully if things would be okay, we will start the construction already considering na ingon silang na-award na. Okay? So, daghan kayo ang mga trabaho-unon but akong gitan-aw nga unsay labing dali like opening sa library, magbutang tag free buses or bus sa kana bitong mga call center agents kana asa nagtrabaho sa call center area padung sa ilang panimalay or sa area where asa ang kanang terminal nya we will be starting the mayor of the night katong mayor of the night nga katong mga tawo nga nagtrabaho ini kaadlaw nya way time pag adto sa City Hall hindi mo absent gyud sila. We're starting to do the 24/7 24/7 nga offices sa atong mga basic services sa City Hall nya eventually kung masagsit na maadto na sa nga ikabig nato hangyo nato ang mga national offices like NBI, LTO para nindot na nga plano. Yes. Kay ang uban busy kayo kay di ba tibok adlaw trabaho ka. Yes. So bisan ni kagabi makalugar ka. Nya gamay rang tao. So these are the things nga atong gitan-aw nga makahatag og alibyo sa panginabuhi sa atong mga tao. Plus the fact nangita tag paagi nga additional tao kanabinang training area para sa call center because ang call center ganahan ang kaning mga BPO, IT, BPO industry, nag-istorya nami nga they need more kanang talents ba. Ang ilang sweldo di man ni gamay, 20,000, 20,000 plus. So with that, rest assured nga ako being the incoming mayor with Tommy Osmeña as the vice, nagsige na mi og plano with the councilors in not only nga kauban for the BOPK, we're reaching out already to the others para di lang sila mo join sa namo but joining the quest finding ways na matagaan og solusyon ang welfare sa atong mga katawan sa siyudad sa Subo. Pero kumusta ang financial status nato sa siyudad? Kay considering nga pagbiya man gud ni Mayor Tammy, I don't know if my information is really sakto gyud na pagbiya niya katong mga 16 billion ba to nga kwarta niya nabilin. Nabilin. So sa to panibiya si Tammy nga nagbilin sa 2019 nagbilin sa 16 billion. More or less, yes. Pila na bilin na ron? Zero. As per information, zero. Hesus Ginoo ko. Kanya karon akong gitan-aw nga naa kuno tay nahabilin nga kwarta but the information which I have gathered nga mas dako pa ang atong bayranan kaysa atong kanang dakong challenge sa imong administrasyon, no? Challenge ni. So mao na nga medyo mao na ang mga
bayranan mauna nga mag-delete gyud na siya. Oo. Unay na ba na tabo na bantayan ako. Liman ka na. So pagbiya ni Mayor Tami nagbilin sa 16 billion. So hayahay ito nagsunod niya nga mayor. Hay, that's correct. Hay gyud kayo. Pero karon ikaw mo sunod kag zero medyo Negative pa gani. Stila, no? This is something we need to do. And then this is a challenge, but basically we are actually elected to find ways nga maalibyo ug di magani malabuan ang katong nahimo nato before with Tommy Osmeña. So the goal is with the leadership namong duha ni Tommy, we will be putting the directions nato nga making Cebu number 1 again. Kay ikapila man taron, na ulahin naman ta. No, naulahi ta. Una gani nato ang Mandawi actually. Oo. Pastilan. Mayor Nestor Archibald, salamat kayo sa paghatag nimo og higayon, pag-anhis ng Sibianan. Nabati ka sa DYHP ug IFM o sa itong mga social media platforms. Salamat sa Attorney Rufil ug sa istasyonan ng DYHP. Maayong buntag. Okay. So, auto may gala si Mayor Nestor Archibald ato na hinabi karon nga buntaga. Standby mga kailan. Pahinumdum sa gamay unya balik ta karon taon. Standby.